Gawas nga natagan o katumaran ang Dream Church Wedding sa magtiayong Bulanon. Nahimong mas extra special kini alang sa bride ug groom mismo nga mag-duet samtang nagtagbo ang duha paingon sa altar. Sa iranta ang ilang istorya pinagi sa report ni Mark Reggie Abelia. They finally found someone. Kini ang viral nga video nga migitik sa kasing-kasing sa mga netizens. This is it. Oh, I finally found someone. Sila ang magtiayong Marian o John Ray Amoy nga puros taga Tagbilaran City, Bohol. Matod sa magtiayong Amoy nga tuyo ra unta nilang isaulog ang ilang first church wedding anniversary pinaagi sa pag-post sa ilang video ni atong July 30 sa miaging tuig. Sigon sa magtiayon nga nang civil wedding sila ni atong tuig 2015. Nagkaila sila dihang misalmot sila og banda din bokalista si Marian samtang gitarista si John Ray. Gikilig nga gisaysay ni Marian nga bisan pa man o sa kasimana lang nila gi-practice ang kantang Finally Found Someone, wala nila damha nga mag-viral kini. Actually, ang original plan is ako rin dyan to'y mo kanta. Kay namang ba ako ramang goy kaya ng singer. Actually, di ba siya singer? Nawag pag ganyan siya dito kay ganyan mo siya anad o mo kanta ba? So mga to, niya mo kikanta is, I finally found someone. Nagpailaila sa ilang duha og ang musika usab ang mubugkos kanila hangtod sa hangtod kay matod pa sa kanta I Finally Found Someone. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak. I finally found